Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maigsuning santos nga misa, magpadayon kita sa paghalad pasalamat sa Ginoo. Sa iyang kaayog dakong gugma dinhi kanato sa mga grasya nga atong nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi ug gasa sa pagtuo. Atong ipadangat usab kaniya ang atong mga panginahanglan o katuyuan, ilabi na sa katuyuan sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, ato karong hinusulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako dako uyamot, sa una-huna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Usa nangamuyong ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga magahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, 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 kaluy kami, kaluy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kahit sa iyang mga tao, dili sa yuta, Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos sa mga kasama tanan, nagasimpa kami kanimo, nagapasalamat kami. Tungod sa imo himaya.
Magampo kita. Gamhana ng bulay katapusang Dios. Ligo na nga mong pagtuo, paglaw mong paghigugma. Himo ang buhaton ng tanamo sa may gugmaong mga kasing-kasing. Ang tanan nga imong gipangayo kanamo. Ini among gipangayo. Pinaagi sa Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo. Dios nga usa. Hangtod sa kahangturan. Amen. Tinutlo, gikan sa basahon ni Sirach. Ang Ginoo makiangayon ug dili siya magpakita og pinalapi. Wala siya magbaton og daang panghukom batok sa kabus. Kung may usa ka tawo nga magampo nga siya gilupigan, ang Ginoo mamati kaniya. Kung ang mga ilo ug mga biyuda magampo, sila iyang taggon. Alagari nga mahinangpon ang Ginoo ug dawaton kaniya. Ang imong pag-ampo moabot hangtod sa kapanganuran. Ang pag-ampo sa usa ka tawo nga mapaugsanon musaylo sa mga panganod ug magpadayon pagsaka ngadto hangtod moabot sa Ginoo nga labing halangdon. Diin magpabilin kini hangtod iyang tubagon pinaagi sa paghimo nga ang hustisya matuman ug nga ang sad-an silutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpatalingho sa singgit sa kabuk. Ang Ginoo nagpatalingho sa singgit sa kabuk. Ay kun ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang kadaykanan, maniya kanunay sa akong baba. Maghimaya nga akong kalag, diya sa Ginoo. Makabatikan ako ang mapaubsanon ug malipay. Pataling sa singgit sa kabuk. Ang Ginoo nakigharo sa mga nagbuhat ug dautan, aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta.
Sa pagtuwang sa matarong, nagpatalingog kanila ang Ginoo. Ug sa tanan nilang mga kalistanan, giluwas niya. Ang Ginoo nagpatalingog sa singgit sa ang Ginoo adun sa manhinulsulon o kasing-kasing. Ug luwason niya ang mga naguo. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulong. Walay makasala kanila, kamudangop kaniya. Ang Ginoo nagpataling sa singgit sa Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mobiya ako niining kinabuhian. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba, ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon, gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw, iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako. Gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasadon sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudeo. Ug giluwas ako gikan sa baba sa iyo. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug dadon ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kanimo Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. himayaon ikaw o Ginoo. Gisugilon usab ni Jesus kining sa pingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tao ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo, ang usa Pariseo ug ang usa kobrador sa buhis.
Ang Pariseyo naglain pagtindog ug nagampo. Nagpasalamat ako kanimo o Dios nga ako dili hakog, dili libungan ug dili himabayi sama sa uban. Nagapasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kobrador sa buhis. Nagpuasa ako duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimo ikapulo sa tanan kong abot. Apan ang kobrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nag-ingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Unya mingon sa Jesus, sultihan ko kamo nga ang kobrador sa buhis ug dili ang Pariseyo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsuonan ko na ni Kristo, katawhan sa Dios ug sa atong mga parokyano, kaigsuonan nga nanimba via online, kanatong tanan nga ani karon maayong buntag sa tanan. Ug ato na pong dayon ko pasalamatan ang Ginoo ato sa pasitunggan pinaagi sa masipang pakpak. Daghan gyapong manimba no bisan bati ang panahon, gauwan-uwan ganina kusog ang uwan. Salamat sa Ginoo. Day usa ka pari nga giimbita og blessing. Ya kay wa man siya katuod, so ang ingon ang magpa-blessing nga kuhaon ra ka pader sa kubinto. So gikuha siya og tricycle. Nahibong ang pari nga asa man ipadungan ning kasadaha kay naaraman sa suok kaayo. Hangtod nga abot sila sa establishment. Ang pari kay gaduha og sud kay ang iyang brisingan day wa man magsapa katuurag palay. Nightclub. Diba mo ng nightclub? Kaya ngay suga bitaw nga musindi palong. Kaya pagsuod sa nightclub may siya nga, di man pwede bisingan. Ingon sa siyang unahuna ba, pero na naman ko dre basig malain ang mong tag-iya. Kaya, isa may rito nga akong gamiton ani pag-blessing. Kaya naman mga right ana sa blessing no rito nga pag-blessing sa bahay, blessing sa tindahan nga imong panalangin nga daghan o mamalit, maayo ang ilang negosyo. May mo pag yang pagsud niya nahibong pagyud siya nga idaghan kay mga GRO dito galinya. Mga puwar bag mga nga bill. O to nga sa man ni magampo ko nga daghan sila customer gabaan tas Ginoo ani. Sige ako na lang usbon ang rito. Mo to naghukom siya yang gihukom dayon ba ang mga tag-iya, bisan gani ang mga GRO dito. Ang sugod na human sa ampo, sugod na sa blessing. Nisod siya dito sa dressing room sa mga GRO. Sustua dito, gipang kauit dito, gipang sangit ang ilang mga underwear. Pini na. Sudlat Ginoo. Mura gikabuhi ko ng pare. Kaya mana pag-abot dito sa sala, na-shock ang pare. Kay do, daghan GRO nightclub, dahil altar, ay ang altar na ay crucifix, na ang imahe sa mahal nga Biblia, na ang Senyor San Domingo, na ang Senyor San Isidro. Kaya naka-realize ng pari ba, ingon sa nga, bisan no nga, inganit mislan, bisan nga pansala, mga bati, pero ito, yung sila mo ako, na ang yung sila, nagpamalandong ang pari, kung ingon sa Ginoo, ikaw nalay pahala nila. Pasaylo ako sa kumasala nga ni hukom ko. Pero bisan sa ilang pagkamasalay ko, naagya po sila Ginoo. Naagya po sila mahal ni Maria. Ito kumakini sa atong mga pagbasa karon, sabi na sa atong Ebanghelyo. Kay naiduha ka senaryo din ang usa ka tao Pariseyo, ang usa ka kobrador sa buhis. Ang Pariseyo gi-consider kani atong panahon nga matarong, mao bitang sawayon sila kanunay sa Ginoo kay mayra ka silang mamapa pero wa sa buhat. Kaya di apoy usa ka tawo nga kobrador sa buhis nga i-consider kani adto pod nga makasasala kay grabe kay sila mangurakot. Mao nga sa lagta pag-istorya naay tarong na apoy dili tarong.
Pero sa dihang nangadji na sila, ang pag-ampo adunay diferensya. Kay niingon ang Pariseo, Ginoo, nagapasalamat ako kanimo kay dili sama nila, dili ko palahubog, dili ko himamadji, tarong ko nga pagkatao, di ko sama ng uban diha nga kusog kay manglibak, kusog mandaot, urakot kaayo. Daghan kayo siya og mga pagdaig sa Ginoo, pero more on paghukom sa isig katao. Kaya diha po'y kubrador sa buhis nga simple na kayo ang iyang pag-ampo. Siya usa ka makasasala. Pero unsa yang gibuhat, wala kay sa kaako pagyahat sa langit o paghangad sa langit tungod sa nauaw sa Ginoo sa iyang gibuhat. Pero unsa yang gibuhat nang pamukpok ra sa siyang dukhan ug niingon, Ginoo, pasaylo ako kay ako makasasala. In the end, ang gidaig sa Ginoo dili ang Pariseo nga hapukiro, kung dili ang usa ka mapaubsanon nga makasasala nga kubrador sa buhis. Muna maigsoon kung angay na itong pamalandungan, no, naora bata ani kasagaran. Kana bang atong ikumpara ang atong pagkamatarong nga ikumpara nato sa sayop sa uban. Muna kasagaran nato nga moingon ta nga, Ginoo, salamat Ginoo kay pinangga jud minimo nga wa minimo pasinatia og bagyo karong buwan na. Kay ang bagyo to ara dito sa Mindanao. Sa ato pa, kita kay wata pagyiwa pinangga ta sa Ginoo niya ang taga Mindanao gipagyo dili dayto sila pinangga sa Ginoo. Anatay nga na kasagaran nga pag-ampo. Moingon ta, Ginoo, salamat Ginoo kay maayo ang akong pagpanganak. Dili sama nang akong silingan tanawa ng silingan nanganak suhi. Ngano nasuhi na kasigi man nga og kuan Ginoo gud sig sukol sa iyang mama. Mao na ang kasagaran. Yung sa iba, kanang naatay kanang attitude of kanang self-righteous and insensitive. Nga dili ta mobati sa kahimtang sa atong isig katao. Self-righteous ra. Kanunay ra nga kita may sakto og tarong yang uban dili. Namtay nga ni kasagaran, no? Ingani katagaran ang atong bation. Labi na pananglitan karon na ikaw usa ka inahan. Nalipay ka kay nakapasar ang imong anak og board exam. Kunya imong gisultian sa imong kalipay ang imong kumari. Niingnan na ko, Mari, salamat kay sa Ginoo, Mari kay pinangga kay may sa Ginoo, Mari kay nakapasar gyud ang akong anak sa board exam. Unya ang imong gisultian imong kumari nga sa parehas na sila nag-take og board exam niya, wa kapasar ang iyang anak. Sa ato pa, insensitive ka sa kahimtang sa imong isig katao. More on nag-praise ka sa imong kaugalingon pero wa ka mubati usab sa kahimtang sa imong isig katao. Self-righteous and insensitive. Muna nga magbantay ta niini kasagaran kay usahay makapasilo tag tao gumikan usab sa atong pagpanghambog. Pero mao lagi na ang punto dinhi nga ang usa ka Pariseo dali ra kay sa nakahukom sa isig katao. Nga di ako sama nila nga himamayi, palakubog, daghagbisyo, ako tarong nga pagkatao. Unsa mang puntuha nga atong angay pamalandungan niini. Mga igsoon, usahay sa atong isig katao, makasinati ta o makakita ta lang mga siguro misfortunes o kanang tawag na tong termino karon nga wa swertiha sa kinabuhi. Nya ato din silang hukman nga dili na sila pinangga sa Ginoo, mao nang ingana sila kay makasasala maguna sila. Mo ning maayo kog lawas kay tungod kay pinangga ko sa Ginoo, nagsigi kog simba, sige kog ampo. Tanawa na sila way ampo-ampo, tanawa ilang kinabuhi gubot. Dali ra kita makaingana ba. Pero ang gusto sa Ginoo nga kung ang atong isig katao adunay gitawag natong misfortune, nagpahinomdom ka nato ni nga usa kini ka eye opener nga mamalandong puta sa atong kaugalingon nga hala kung magbuhat ta og ingani day usab ang resulta. Pahimangno eye opener. Moingon ta nga Ginoo, salamat ko nimo kay wapo kayo ang akong bana. Or Ginoo, salamat kay gitagaan ko nimo sexy, gwapa ug puti nga asawa. Nagantang ana dili nang para sa musilingan Ginoo, tanawa na iyang bana o susuluyag naong ana oy. Mo ana din ta tanawa ng naong sa lawas ng asawa sa imong kumpare o. Ato ikumpara ba. Namuot bitaw ko na
gipost sa Facebook kabutang dito ba nga kanang gwapa nga babae o gwapo nga lalaki magkadayon gani mo nagitawag og tadhana. Kung ang lalaki maot og naong nga ang babae gwapa kaayo nya nagminyo sila mao nay tawag og diskarte. Kaya ba mo diskarte ang lalaki? Pero ibali po nato kung ang babae maot kayog naong niya ang lalaki gwapo kayo na nagminjo sila ang sa may tawag ana gilumay. Gilumay ang lalaki. Pero ikaw gwapa kay ka nga babae nya gwapo pud ka nga lalaki nya dato kaayo mong duha nya wa ka maminyo kay pilian kaayo mo unsa may tawag ana gapa. Kita ko hinjar na no. Pero maigsoon ba? Kung kita grasyahan sa Ginoo, dili po nato unta ikumpara ang atong kinabuhi diha sa atong isig katawo nga matawag tawag wa grasyahi. Kay kitang tanang gigrasyahan gyud sa Dios. Mo nga kini usa ka pahinumdom kung makakita kitag mga misfortune sa atong isig katawo, kay mangno nato ni nga eye opener ni nga kinahanglan nga dili ta magbuhat sama ni ana o dili nato ipanabi. Dili lang sa atong kasing-kasing o huna-huna. Ug ikaduha, kining mao nga pagtan-aw nato sa misfortune sa atong isig katawo or muhukom ta sa atong isig katawo ato pong lantaw ng atong kaugalingon nga kani paagi ni nga ma-reform ang atong kinabuhi, mausab nga maingon ta nga tan-awa na siya naing ana na siya kay grabe mo kay nagpisiyugot. So gawas sa eye opener makapausap sa simong kaugalingon nga di kung magbuhat sama ni ini kay nganuman ingani ang talangpanan kung ako nang sundon ang iyang gibuhat. Sama ra pa sa estudyante. Maingon ta nga way sudsod ang usa ka estudyante. Nga ikaw classmate niya nga nagtinarong ayaw siya sunduga mo ra ba eye opener nimo ang iyang walay sudsod nga klase. Nga paghuman naabot ang panahon nga wa siya kagraduar, nga wa siya katrabaho, nga ikaw nakatrabaho, nga maayo ka o kahimtang sa imong kinabuhi, usa ka na katimaan eye opener. Pero dili nimo ipanabi. Kaya mo may nahitabo sa Ebanghelyo kay gipanabi man niya nga di ako sama na Ginoo nga way klaro dautan nga ako tarong. Pero mga igsuon kitang tanano gimahal gayud sa Ginoo. Padayon lang ta sa pagpakita sa atong gugma sa atong isig katawo. Ayo pagbuhat og kanang gitawag natong harsh judgment sa atong isig katawo kay dili ta Ginoo. Ang Ginoo ra may makahukom. Kaya mao na kasagaran atong buhaton natay harsh judgment nga kana siya di na magdugay ang kinabuhi kay daghan nagbisyo. Di man ta makasulti ni ana kay tungod kay ang Ginoo ray nasayod sa tanan. Mao maigsuon mao ning kining atong mga pagsulay sa kinabuhi karon kining tanan pagsulay kining tanan matul-id rani o grasyahan ta sa Ginoo diha sa atong makanunayon nga pagsampit diha kaniya o pag-ampo sa iyang grasya o tabang. Manindog palihog ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang mahan makagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, ianak sa amahan sa wala pay katuigan. Diyos gikan sa Diyos, Kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Ianak dili binuhat sa kinaiya sa amahan. Hinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao alang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilangsang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay kilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya May mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Magagikan siya sa amahan sa anak. Dungan sa amahan sa anak. Gisimba siya ug himaya. Umisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa,
Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan. Nagailang kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Amen. Magampo kita ngadto sa langitong Amahan, kinsa naminaw sa mga agulo sa mga mapaubsanon, ug moingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan, kita nga mga katawhan nga giluwas sa Dios nga dili nato usikan ang mga mas maayong panglantaw sa unahan, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa kaparian sa atong simbahan, kinsang pagpangalagat sa pakigiuli gitugyan kanila, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong lawig sa pagtuo isip usa ka simbahan, masinati nato si Kristo, pinaagi sa atong gagmay simbahanong katilingban, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Niining tuig sa yubileo sa paglaom, mapakita unta nato sa kanunay ang atong lawom nga pagsalig ug malaumong pagtuo sa Dios, taliwala sa mga mangit-ngit nga kasinatian ug manglakaw kita nga magkahiusa paingon sa Amahan, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga madangat nato ang atong gipangandoy nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay na, magampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo nga among Dios, nasayod kami nga ang mga maanindot nga mga pulong may diyutay lamang kahulugan kung wala kini sila makagikan sa kamapabsanon o kasing-kasing nga pagpati. Tabangi nga buhaton gayud namo ang unsay among gisulti o magkinabuhi kami sumala sa among ginaampo. Ug dungga ang among mga pag-ampo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Iyo'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Maigsuon, pag-ampo kamo aron ako yung sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot,
alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad, ug gitugot nga kining among pag-alagad, maghatag kanimo og himaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo, Ayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayang ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga mahan Dios nga tunhay umagahong sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. O pinaagi sa iyang pagkaya, balik kanimo diha sa imaya, iablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit, ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay huno nga pag-awit. Santos, Santos, Ginoong Diyos, Namo ang alam, langit o yutas sa himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Nagaanhi alang sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini, Panginoong kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanan mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Iyang misteryo sa pagtuon. Nagtubos ka namong inaaki sa imong o pagkabana luwas sa kami.
Aron paghandong sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ninipan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahigpit kami diha sa gugma, uban ni Leo mong Papa, mga kaobispuhan ug sa tanan mga pari, ug imong katawhan nga niya karon nga nagsimba ug nagdaig kanimo. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, labi na sa kalag sa mga hinigugma nga among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kanluy ikaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatagan na kanimo makagagahong nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahanturan. Amen. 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 Karon mag-ampo kita sa atong Amahan, atong gamito ng mga pulong, nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang lungkot mo. Sa langit, ngayon, nag-awit sa at pagtawagin mo kami sa aming mga sala. Tawag kami sa mga kasala sa amin. At walo kami ipahintulong sa puso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Mangayo kami kanimo Ginoo, ay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaaw sa O kanino. karon natong ipakita ang timaan sa itong panag-inig sa unay, panagdait, peace be with you. And simply the body and blood of Christ in His Lord, maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan sa mundo. Ipagkaloob mo sa amin. Himo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. At nalulumpay dahil sa hirap ang tinataglay. Kung kailangan mo ng karabay, tumawag ka at siya'y ang buhay mo ay walang sigla. Laging takot at laging alala. Tanging kay Jesus makakaasa. Kaligtasan, lubos na ligaya. Ang
kung nag-iisa at nalulumbay dahil sa hirap mo tinataglay. Kung kailangan mo ng karamay, tumawag ka at siya'y naghihintay. Pagampo kita, o Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among nambita nining sakramento, ug himuang nga kining among pagsaulog sa misa, magmabungahon dinhi sa among kinabuhi, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Tawag sa kasal. Unang tawag, Miljan Dahan, 29 anyos, Ulitaw, taga-Tabuan Garcia Hernandez Bohol, anak nila Elmer Dahan o Mitudia Pagaran. Buot mga sawa ni Meredith Ababon, 30 anyos, dalaga, taga-Magikay, Mandawi City, Cebu, anak nila Ruben Ababon o Marilyn Gomez. Main Liagas Jr., 24 anyos, Ulitaw, taga-Tabuan Garcia Hernandez Bohol, anak nila Main Liagas. Mga sawa ni Danica Jane Tado, 22 anyos, dalaga, taga-Datag Garcia Hernandez Bohol, anak nila Ireneo Tado o Estrella Sal. Lua, 23 anyos, Ulitaw, taga-Abihilan Garcia Hernandez Bohol, anak nila Pastor Lua o Alejandra Suelio. Jenny Babe Vallejos, 24 anak nila Jaime Vallejos,
ug Israelita. Atong pasalamatan ang Santisima Trinidad uban sa pangaliya sa atong mahal nga Birhen Maria, sa atong patron Senyor San Isidro Labrador, sa tanang mga grasya o panalangin nga atong nadawat. Atong tagaan og masigabong palakpak. Salamat sa atong celebrante karon sa Reverend Father Anderson de Luwao, uban sa mga altar servers, lady server, lay liturgical ministers, ang atong choir, ang barangay Tabuan, ug kanatong tanan nga mitambong nitong santos nga misa, atong tagaan og masigabong palakpak. Mga pahibalo, choir sa sunod Domingo, First Mass, Candanas Choir, Second Mass, CWL Choir. Ang pilgrim sa sunod Domingo, First Mass, GSK Candanas Ono, o Second Mass, GSK Kamambugan. Daghang salamat. Ato pong pasalamatan ang atong mga hugpong sa atong mga laiko, lay liturgical minister nga nahimong mabungahon ang ilang eleksyon gahapon o gathering sa ato silang hatagan sa masipang pakpak. Ug ato pong pasalamatan ang nangulo sa atong Santos nga Rosario karon ang mga opisyales o mga sakop sa KOFC, sa Confraternity of Our Lady of Lourdes sa Barangay Tabuan, o kaniyong tanan nga mi tambong sa maong Don Rosary. Salamat kaayo. Update sa atong cemetery na taod na tanan ang mga solar lights mo na og makalabay mo dito hayag na kaayo. O nga pasalamatan nato ang commission sa cemetery pinangaluhan sa atong barangay kapitan sa Kupa, si Kapitan Terlino ug sa mga kaubanan sa ilang pagpaningkamot no nga mohayag mulandag na ang atong misteryo. Mo nga malipay ta nga hayag na jud kaayo ang atong minteryo. Mo nga lantawon lang nato sa atong Facebook page o sa atong Sunday Bulletin na ani ang mga schedule sa atong umaabot nga mga misa sa cemetery. Una, November 1, ang atong misa ari pagahimuon sa simbahan sa alas 6 sa buntag. Unya aduna po'y healing mass. Sa alas 3 sa palis, ang misa sa minteryo dito sa Cambuyo. Unya sa alas 5 sa hapon, ari misa sa Tabuan Cemetery. Sa November 2, kay Domingo man first mass, ang misa dinhi sa simbahan, niya ang second mass ato pagahimuon sa minteryo. Unya inig hapon, aduna po tayo misa sa alas 5 sa hapon. O nga, di ta mabalakag mahapunan o magabian kay hayag naman kaayo. Nga daghan po siguro nga allergy o init. Mga ganahan sila og hapon-hapon, way init. Unya, ikaduha, salamat kayo sa iyong makanunayon nga suporta og tabang no dinhi sa atong simbahan, labi na sa atong mga ginagmay nga proyekto. Sa atong kumbinto karon na natagi pang usab no, nga natatagi pang renovate gamay nga human-human na pud siya. Salamat sa Ginoo. Unya, namalit na pud ta og mga bag-ong mga gamit no sa kusina. Unya natay mga appliances nga gipamalit mo nga ug kamo modong mo sa kumbinto bisag unsang adlaw bisan magpamisa mo o magkuha mo og mga baptismal certificate or confirmation, pwede na mo makakape, maka-snacks natay mga gagmay nga mga biskwit o candy dito, mga pemo, gatas o gati naa dito free na Milo na hot choco. Milo ra to na pero hot choco para social. Naari suit gawas sa atong opisina. Lantaw lang mo dito, suit mo tanan, libre na siya tanan para na sa atua. Labi na sa atong mga minister nga sayo mugikan kay mo serve nga atong mga katikista kutasan ato mo sa kumbinto. Kamong mga nag-drive din o magturno mo o kuhawon mo o gusto mong mga pe, pwede po mo mato dito kay daghan ta og kape. Imo kabalaka. Daghan man po siguro ang muhatag. Salamat sa Ginoo no. Wana open ang atong kumbinto karon. Manindog palihog. Ang gihangyo ang mga gisaulog silang birthday, wedding anniversary o ang mga bata sa pag-aristumangan alang sa panalangin.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab Ug kaninyo. manalangin kaninyo mga gahong nga Dios, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dado nato ang gugma o kalinaw ni Kristo.